Mga igsoon, February na. Araw ng pag-ibig. Pero mga higala, mga igsoon, para sa tuang mga igsoon, kita nangalagad sa buhi ng Diyos. Adlaw-adlaw na ay gugma mga igsoon. Pinaagi sa gugma, hapsay kayo ang pagpuyo mga igsoon na ay gugma kalinaw. Karon, kinadadalag yapon nimo ang hinanakit sa imong kasing-kasing ug hunahuna tungod kay wala kay gugma sa imong isig ka tawo, kay gugma sa imong mga igsoon. Normal ang tawo makasala tungod kay nobody is perfect mga igsoon. Gawas atong buhi nga Dios, perpekto. Pero kita nga tao mga igsoon, walay perpekto sa tuwa. Mo nang karon para na sa imong video kung ikaw aduna ka pay hinanakit sa imong isig ka tawo. Santiago 4:6 ang pulong nagaingon diha, ang Dios nagabatok sa mga taong mapahitas-on. Apan ang Dios nagahatag og grasya sa mga tao nga mapahiubsanon. Klaro kay ang pulong sa Ginoo mga higala. Mao nang ikaw nangalagad karon sa Ginoo, kuha ang pride sa tong kagalingon. Garbos sa tong kagalingon. Kamaoy nagaligot-got sa tong kasing-kasing kunahuna. Sa pagpangalagad mga higala, kita ang nahimong light sa kangit-ngit. Kita ang nahimong example sa kadaghanan. Mao na karon, buhata ang pagpasaylo sa imong isig ka tawo na nakasala sa imo. Ipabilin ang gugma sa imong kinabuhi. Kay mao kanay gusto sa tong buhi ng Dios. Atong basahon diha sa Roma 12:10. Sa tanang butang, ihatag ninyo ang pagrespeto ug paghigugma sa inyong isig ka tawo. Mao na mga higala, tungod kay dili pa ka makapasaylo sa imong isig ka tawo mga higala. Tungod kay wala kay gugma. Nangalagad ta sa tong buhi ng Dios. Kuwao na to atong kaligot-got sa atong kasing-kasing. Dapat kabalo ta magpasaylo sa atong isig ka tawo sa tawo nga nakasala sa ato. Kay ang tao di kabalo magpaubos iyang kaugalingon, pride ka na mga higala. Mao nay garbo sa atong kinabuhi. Mao nang di ta magmalinawon, dili hapsay ang atong pamuyo, labaw sa tanan, dili ka magmalipayon sa imong kinabuhi. Kay dili magkakabalo magpasaylo. Pero kabalo ka magpasaylo sa imong isig ka tawo, iya na to maangkon mga higala ang kalinaw, tinuod nga kalipay. Mao nang karon sa mga igsuon nimo, mga higala, kaila, mga tao nga wala nimo gipasaylo sa una, karon ipabilin ang gugma ug pagpaubos sa kaugalingon, pasayloan na sila. Dili lalim magpasaylo, pero way posible basta gugma na ang muhari sa atong kinabuhi.